Ang daang kasabutan, Genesis 29. Mipadayon si Jacob sa iyang panaw ug mipaingon siya sa yuta sa katawhan sa silangan. Unya nakita niya ang usa ka atabay didto sa kaumahan ug duol sa maong atabay may tulo ka pundok sa mga karnero nga naglubog. Ang tubig nga gipainom sa mga karnero gikan sa maong atabay nga gitabunan og dakong bato. Inikapundok na sa tanang karnero didto, ligiron sa mga magbalantay sa karnero ang batong gitabon ug paimno nila ang mga karnero. Unya, ibalik nila pagtabon ang bato. Gipangutana ni Jacob ang mga magbalantay sa karnero kung tagadiin sila ug mitubag sila. Tagaharan kami. Nakaila ba kamo kang Laban nga anak ni Nahor? Nangutana pag-usab si Jacob. Oo, mitubag sila. Ug nangutana pagayod si Jacob kung maayo bag panglawas si Laban, ug mitubag usab sila. Maayo man, tan-awa, ania paingon nganhi ang iyang anak nga babay nga si Raquel, uban sa mga karnero sa iyang amahan. Miingon si Jacob, taas pa ang adlaw o dili pa panahon nga tigumon ninyo dinhi ang mga hayop. Nganong dili man hinuon ninyo sila paimnon o pasibsibon? Mitubag sila. Dili kami makahimo ni ana hangtod nga matigom na ang tanang karnero ug maligid na ang bato. Samtang nakisulti pa si Jacob kanila, miabot si Raquel uban sa mga karnero sa iyang amahan, kay siya may tig-atiman sa kahayupan sa iyang amahan. Sa pagkakita ni Jacob kang Raquel uban sa mga karnero ni Laban nga iyang uyuan, miadto siya sa atabay ug giiligid niya ang batong gitabon niini ug gipainom niya ang mga karnero. Unya gihagkan niya si Raquel ug mihilak si Jacob sa kalipay. Miingon siya, anak ako ni Rebecca ug pag-umangkon sa imong amahan. Midagan ni si Raquel pauli sa ila aron ibalita kini sa iyang amahan. Sa pagkanawo gayud ni Laban sa balita, mahitungod sa iyang pag-umangkon nga si Jacob. Midagan siya aron pagtagbo kang Jacob. Gigakos niya si Jacob o gihagkan o unya gidala niya ngadto sa ila. Unya gisugilo ni Jacob kang Laban ang tanang nahitabo. Si Laban miingon, tinuod gayud nga ikaw akong kadugo. Mipuyo si Jacob didto og usa ka bulan. Miingon si Laban kang Jacob, dili maayo nga moalagad ka kanako nga walay suhol tungod lamang kay paryente kita. Pila ba'y gusto mong suhol? Si Laban may duha ka anak nga dalaga. Leah ang ngalan sa magulang ug ang manghod ginganlag Raquel. Nindot og mga mata si Leah apan si Raquel nindot kaayog lawas ug gwapa pagayod. Nahigugma si Jacob kang Raquel, busa miingon siya, mualagad ako kanimo og 7 ka tuig alang sa imong anak nga manghod nga si Raquel. Miingon si Laban, mas maayo pa nga ihatag ko siya kanimo kaysa laing tao. Busa, puyo dinhi tipon kanako. Mialagad si Jacob og 7 ka tuig aron maiya si Raquel. Ug ang maong gidugayon daw pipila lamang kaadlaw alang kaniya kay gihigugma man niya si Raquel. Unya miingon si Jacob kang Laban, natapos na ang tagal. Busa ihatag na kanako si Raquel aron maasawa ko na siya. Busa naghimog kumbira si Laban ug gidapit niya ang tanang mulupyo ni adtong dapita. Apan ni anang pagkagabi, si Leah maoy gidala ni Laban ngadto kang Jacob. Dili si Raquel o gipadulog kaniya. Gihatag usab ni Laban ang iyang ulipong babae nga si Zilpha ngadto kang Leah ingon nga iyang sulugoon. Sa pagkabuntag nakita ni Jacob nga si Leah di ay ang midulog kaniya. Busa miingon giingnan niya si Laban,
Nganong gibuhat mo man kini kanako? Dili ba nag-alagad man ako kanimo alang kang Raquel? Nganong gilimbungan mo man ako? Si Laban mitubag, dili namo batasan nga ang manghud mouna pagminyo sa magulang. Hulata hangtod mahuman kining usa ka semanang pagsaulog sa kasal, ug unya ihatag ko kanimo sa Raquel kun moalagad ka kanako laing 7 ka tuig. Miuyon si Jacob sa pagkatapos sa usa ka semana, gihatag ni Laban si Raquel kang Jacob aron maasawa niya. O gihatag ni Laban kang Raquel ang iyang ulipong babae nga si Bilha, ingon nga iyang sulugon. Nakigdulog usab si Jacob kang Raquel o gihugugma niya si Raquel labaw kang Leah. Mialagad siya kang Laban og laing 7 ka tuig. Sa dihang nakita sa Ginoo nga wala higugmaan ni Jacob si Leah, gihimo niya nga makapanganak si Leah samtang si Raquel nagpabilin nga walay anak. Nagmabdos si Leah ug nanganak og batang lalaki. Miingon siya, nakita sa Ginoo ang akong kaguol ug karon higugmao na gayud ako sa akong bana. Busa ginganlan niya Reuben ang bata. Nagmabdos siya pag-usab ug nanganak siya gihapon siya lalaki. Miingon siya, gihatagan gihapon ako sa Ginoo og lalaking anak, kay nasayod man siya nga wala ako higugmaa sa akong bana. Busa ginganlan niya Simeon ang bata. Nagmabdos na usab siya ug nanganak gihapon batang lalaki. Miingon siya, karon higugmao na gayud ako sa akong bana kay tulo naman ang among anak nga pulos lalaki. Busa ginganlag Levi ang bata. Unya nagmabdos pagayod siya pag-usab ug nanganak gihapon batang lalaki. Miingon siya, karon daygon ko ang Ginoo. Busa Juda ang giinggingalan niya sa bata. Unya mihunong siya pagpanganak.